Ito, may buntag. Niata karon diri sa bukid. Kita ninyo ang palibot na to, sagbutan. Tumatuod nga mga agit sa bukid. Ito himuon karon kay daghan na sagbot. Malampas ta. Basta. Kaya importante kayo nga hawan-hawanan na to ning palibot ani kay sabi na ni mga lansones. Ito ning hawanan ang palibot ani. Karon pud nga himsog pud ang ilang pagtubo. Aron dili kuhaon ng mga bitamina sa sagbot. Ning ano pasa ni palibot, hawanan na to ni kining lansones. Ang hawan-hawanan tagas na kayong sagbot din wala na itiman ni hawanan. Kaya mga saging pod ito pong kuhaan ni unas. Puno na pong unas. Karon po muhatag po sila og saktong bunga ba. Kaya mga dahon ang kuhaan. Anak ang kahimtang diri sa bukid. Naghawan-hawan. Kita na lang mangunay ani mo kay ka suhol. Kita na lang mangunay lampas. Dala exercise po ni nato. Kaning pagpanglampas kani bitaw wala mo ka balot. Kining sagbot din sa bukid sa ni nga tambal maglampas bitaw mo di ba inom mabaho batian ang mga baho sa sagbot usa din nga tambal sa ato nga lawas kining baho sa sagbot atong mga simhot klaseng mga klase mo nga mga sagbot atong pangputlon ang hinungaw ani atong mabati. So usa din nga tambal sa ato nga lawas. Klase ng sagbot ni. Dili na nimo mailhan. Ay. Nakakailas ta na mga sagbot dinhi. Mato ning ilailahon di gina to maila ang nagkalain-lain nga klase nga mga sagbot. So nilang katakutob mga kaswito. So bye bye. God bless.